Mayong adlaw mga bata, ako si Teacher Sabina. Okay, karong adlaw atong tun-an ang mother tongue based multilingual education. So, excited na ba mo makakatun mga bata? Ako po excited nga magtudlo kaninyo kay kabalo ko paghuman ani nga leksyon daghan mo makatunan or pasabtan sa atong topic karon, ang pag-interpretar sa pictograph. Usay buot pasabot ang teacher ng pictograph. Okay, ang pictograph, ang word na picto means picture or hulagway or larawan. So mga bata, anda na ba mo atong tun-an karon? Ready? Atong sugdan, ngalan sa mga namalit og face mask. Okay, ngalan sa namalit og face mask, Sheila. Sunod, si Anna, and then si Roel. Sunod, si Carla. Si Annabelle ang naninda og face mask. Okay, si Sheila pila ka bog face mask? Isa, duha, tulo. And then si Anna pila ka buok? Isa, duha. Sunod si Roel, isa, and then duha. Si Carla pila kaha? Isa. Okay, unsaon pag-interpretar sa pictograph? Tanawa ang legend. So maunay buot ipasabot ana. Sa kada face mask adunay 5 ka buok. So ang hulagway na face mask pananglitan si Sheila 3 ka buok, so tag 5. So 5 equals 15. So nakasabot na. Sunod si Anna, 2 ka buok face mask, tag 5, so 5 nahimong 10. Sunod si Ruel, maog hapon, 2, tag 5, 10. Si Carla, pila man na? So 5, kay isa raman. Sabot na kung saan pag-interpretar sa pictograph. Pila man tanan na face mask? So 40. So 40 tanan ang face mask. Tama mga bata, sa 40 ka face mask, and then pila ka bata malit og face mask? Sheila, Anna, Roel ug si Carla. So 4 tanan ang namalit og face mask. So nakasabot na mo mga bata unsaon pag-interpretar sa pictograph. Okay. Mga bata, aduna na kamoy nakatunan mahitungod sa pictograph. Okay, unsa na siya teacher? Ang pictograph, ang graph nga gipakita o nahisgutan sa istorya mao ang gitawag nga pictograph. Pag-ila kung unsa ang pictograph. Okay, ang pictograph o sa ka-graph nga nigamit og mga larawan aron paghatag og mga impormasyon mahitungod sa iyahang kamatuoran. Okay. Sunod, magdepende ang larawan nga gamiton sa graph. Kinahanglan nga sibo og haom ang matag larawan nga gamiton base sa impormasyon. Adunay legend nga makita sa pictograph. Importante kini tungod kay kini ang maghatag og sukdanan aron makuha ang sakto ug haom nga impormasyon sa pictograph. So maunay gamit sa legend mga bata. Pinaagi sa hulagway o mga larawan nga anaa sa graph, mamahimong dali ang pagsabot og paghatag sa impormasyon mahitungod sa kamatuoran. So, mga bata na nakamay idea unsa ang pictograph. Mga bata, adunay basahon si teacher na istorya nga mahitungod sa panghitabo karong panahona. Si Ruby ug si Alan nag-istorya. Okay, andam na bang maminaw mga bata? Ang uluhan sa itong istorya mahitungod sa balik probinsya. Nag-istorya si Ruby ug Alan mahitungod sa mga locally stranded nga ana sa Manila nga gusto nga mupauli sa Bohol.
nagkadaghan ang COVID-19 cases sa Manila. Ug usa ang akong igagaw nga gusto na nga muuli diri sa atuas sa Bohol kay mahadlok na siya nga basin mataptan siya sa maong sakit kung magpabilin pa siya didto. Matud pa ni Ruby ngadto kang Alan. Mao gyud pud na ang gusto sa akong agaw nga muuli pod siya dinhi sa Bohol, tubag ni Alan. Apan sa nahibal-an sa akong agaw, nagkadaghan na pod ang mga gusto mo pauli dinhi sa Bohol. Ani tan-awa ang graph sa mga gustong mopauli sa tagsa-tagsa ka munisipyo nga mga locally stranded sa Manila dinhi sa Bohol. Istorya ni Ruby samtang nagpakita sa graph. Mga bata, nasabtan ba ninyo ang istorya mahitungod sa duha ka managhigala? Okay, atong tan-awon ang graph. Okay, ang graph, probinsya sa Bohol. Adunay mga munisipyo, Gindulman, Talibon, Duero, Kandihay ug Hagna. Gidaghanon sa mga locally stranded na individual nga gusto mo pauli sa Bohol. Okay. Ang Gindulman, 4. Ang Talibon, 2. Ang Duero, 3. Ang Kandihay, 3 pod. And then, ang pinakaulahi, ang Hagna. Pila ka ang Hagna? 6 ang Hagna. So, mga bata, ani natutanawon sa legend para makatubag mo sa mga pangutana. Kuno, ang legend, mga bata, mo na timailhan sa kada tao og tagpila. Okay. Legend, ang tao napulo kada usa ka tawo. So kada usa ka tawo napulo ang iyahang gidaghanon. Okay. Balik ko nato mga bata, ang Gindulman 4, Talibon 2, Duero 3, Kandihay 3, Hagna 6. Okay, di ba ingon ko sa legend makita para makwenta nato ang gidaghanon sa kada tawo. Legend na sa kada tawo napulo ang usa ka tawo. So ang Gindulman man mga bata 4 ka buok, so 40. Talibon 2, 20. Duero 3, 30. Kandihay 3, 30. And then ang Hagna 60. So pila tanan ang nanguli dapat mga bata? Ang manguli nga locally stranded 180. So maunay mga locally stranded nga tuwa sa Manila manguli sa probinsya sa Bohol. So mga bata, dako kaayo og importansya ang legend para makakat-on kamo unsaon pagkwenta sa gidaghanon. Mga bata, pila pod ka lungsod sa probinsya sa Bohol ang daghang manguli nga mga locally stranded? Gindulman, Talibon, Duero, Kandihay ug Hagna. Pila? O 5 ka lungsod. Unsa nga lungsod ang pinakadaghan? Ang Hagna. So unom. So tag napulo sa unom sa 60. So maunay angay natong buhaton mga bata para makatubag ta. Tan-awa ang legend para makakat-on kamo unsaon pagtubag sa mga pangutana sa pictograph. So mga bata, nasabtanan niyo ang unsaon pag-interpretar sa pictograph. Okay. Ani atong buhaton mga bata, direction, sabta o interpreta kung unsa nga impormasyon ang ipakita sa matag larawan or hulagway. Kopyaha o gamiti o linya aron sa pagdugtong sa haom nga larawan ngadto sa impormasyon na ini, or pwede pud mga bata pilia ang letra. So nakasabot na mga bata. Okay. Itakdo ang letra sa hulagway. Okay?